Sound check. Sound check, check. One, two, three. Yo, drop, Wait, drop your microphone is way louder than mine, I think. Talk again, bro. Kamala would just, My name is Oh, really? Kamala Harris. And she'll be like, "Oh, really?" And I'm for the American. I can't even do it. Lisod kaayo. So, maayong hapon kinyong tanan. Welcome mugbalik sa kaning Bros Unscripted podcast. So, this time kami nang duha ni Brother Jerome nasa podcast Hey, niya. Yo, what's up there, madlang people? What's up, people? Niya, actually, to be honest, guys, wala jud tay Topic. So our topic, guys, is nothingness. What is nothingness? So let's start with unsay mo mga Naa man siguro tay imagination? Topic, bro. No? Naa man siguro tay topic man gud. Sige, I'll just start my phone just in case if Does ever na nothingness exist? If ever naay ang atong Are you audio, in mawala reality? siya. Are you in reality? Are you in reality? What is reality? What is reality? Goes back to the reality. Oh, the ghost gravity. Oh, That sounds the like a ghost. Deep discussion. You want to have a deep discussion? Gusto mag deep deep na kaayo? Yeah, I'm blue. Da dee da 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 dee da da. That's very deep. Very, very deep. No. So guys, well, welcome back. Huh? We're so happy to have you back here. Honestly, happy kaayo mi. So katong mga previous podcast kay unsa man to siya, kanang John Maxwell ng mga podcast. But this time it's more ang kanang chika-chika. Chika chika. Kumusta? Pwede mo mag-comment diha. Kumusta man mo diha since last time? How's you your know? Day? How's your week? How's your month? How's your year? Oh. Diba? How are you, bro? Okay ra. How are you day? Naa koy mga kuan ron, symptoms. Unsa yung mga symptoms? Kuwang sa tuog. Symptoms sa? Permi Kuwang sa tuog? Yeah. Ah, permi kuwang sa tuog? I don't sleep well. I don't know why. Ano man? Maybe wala na kay sports ba. Wala na kay time mag sports but Ah, kay hopefully, imong kuan no, imong leg nasamad ba? Yeah, I got wounded in my feet. Yeah, wa siya maayog dali, so it's hard for me to do sports. But now it's okay, so hopefully I can do some sports, ride my bike during my free time and Hopefully makabalik ka sa imong rhythm ba? O imong rhythm. Exactly. Yeah. Kasabot ko diay, if ever like naay kanang rhythm nga murag na kuan siya. Broken rhythm. Naputol ba? Naputol lagi, oh. Ang rhythm. Lisod gyud siya ibalik, lisod siya i I think it's the same with diet, no? Kanang mag-diet bitaw ka. Mhm. Bitaw. Naa kay murag gitawag nga cheat day ba? Nang mo cheat ka sa day nga. And after sa cheat day, imong feeling kay murag bleh, no? Oh. Diba? Yeah, it's very true. Yeah, parehas ako karon kay mangape ko pero it's very late na, 2:40. I think masing mag-insomnia ko ani gyud. Oh, di ka katulog tarong ang gabi eh. But hopefully makatulog, no? Yeah, kay ako basta mangape ko after 2 p.m. usahay. Depende man kay kini siya murag 3 in 1 siya nga mix ba. A mix. Maayo siguro mag-sports ka right after this podcast and Yeah, mag-sports ko after do the something podcast physical ba? To be able to Let's get sleeping. Physical. Physical. Anyway. No, si Jerome na siya samad siyang tiil. So, di man sa imong tiil. Unsa man to siya gitawag na part Oh, sa nag-hi ko sa Starbucks. Imong baktak? Starbucks. Nag-hi ko sa Starbucks. Starbucks. Sa Banawa guys ba din. There's a difference between Starbucks and Starbucks. Starbucks ko. Starbucks. Na Ah. kuan ko sa kahoy na tunok bitaw diri niya. Na infected siya gamay then. It took me 2 weeks and now naayo na siya. So, ano siya? Yeah. Bro, naa ko idea ba? Unsa man? What if we talk about ang atong mga mission diri sa Faith Hub? Ah, mission, yeah. That's interesting. Yeah. Very interesting. Unsa Kumusta di ba, imong guys? Kumusta imong mga mission diri? Unsa imong Ang mga missions mission karon? diri guys kay nag-run mig Alpha every week. Ooh. Sunday siya. Yeah. Ikaw ang unsa man sa Alpha lead. So ang Alpha Alpha lead kay lead mao na siya Big boss. mao siya coordinator for the whole session and Big inana, boss. Then nami mga team nga mga youth pod nga ni commit and they're willing to journey with us through this session. Ika-lima na ni nga session sa Alpha. Ikalima? No? Yeah. Unsa man to siya nga topic last time? It was about It was about faith. About faith, no? Yeah. Yeah, very nice jud ang topic. Unsa ang faith. And Yeah, bro, what is if you could explain nga unsay sa atong mga listeners ba, if you explain what is Alpha in like a couple phrases, unsa man? Alpha is a very strong fraternity in Cebu, the Alpha Kappa Rho. Acro. No, I'm just kidding, guys. Actually, bitaw, I wonder if ang mga tao diri sa Cebu basta kita kana mahisgot og Alpha, ang Alpha course. If do you Yeah, think they don't do you they don't think know they think of anything that? About Alpha. Yeah. Kanang ang Alpha, unsa man to siya? Ang It's like a fraternity name ba? of a fraternity ba? Yeah, it's a name of a Like, fraternity, what's no? the fraternity? Unsa na Alpha? Alpha Gamma? Alpha Gamma. Unsa man to siya? Tau Gamma is the other. Ah, Tau Gamma. Yeah. Unsa man to siya? Alpha. But naay Alpha, no? Naay something in Alpha. Alpha P Omega. Shout out sa tanang mga fraternity diha. Yeah, we love you, bro. Yes. So, We love you, bro. Peace na na sila ron, bro. Like before they were enemies. Pero karon nag ni Nag-peace, matured peace. siguro, ni matured and then nag peace and it's good. Anyway, so ang Alpha, Kay kuan siya kanang it's a program, it's a Christian program. Intended siya sa mga Christian bitaw or non-Christians nga not knowing much about the church, about the Bible. So more on mura siya kerigma ba, ang charisma bitaw sa Christian, being a Christian. Mura siya gihimuag video. Yeah, through that video, and different series, different episodes. So ang event kay moabot ang mga participants, then I welcome, na food, then conversation, and then watching the video, and then after the videos, naay mga questions bitaw nga gihimo na within the video. Yeah, na mga Then- pause for questions. Yeah, naay group sharing, Group and then sharings, yes. mag-share sila kung unsa ilang answer sa question or how did the video inspire them or touch them and Ina siya simple ra gyud kay siya, guys, kanang dili siya theological debates or theological classes or kanang pampabright ba. Pang normal ra gyud niya in a way makapatandog bitaw, like it really touched the people to Yeah, ganahan sad ko sa mga alpha sessions bitaw kay ang mga topics sa mga video kay actually mga very simple gyud nga mga topics, but the way that, like, so example, say the meaning of life, unsa man siya, purpose, no? The Yeah, katong purpose. first Yeah, it's like it's the beginning, I think, yeah. Unya What after am ana I here kanang for? Yeah, who is Jesus? Who is Jesus? Why did Jesus die? Why did The Jesus die on faith, the cross? Bible, prayer. Faith, Kanang mga Bible. Simple bitaw kaayo pero Even to the church, I think it will. The last part is the church, and Telling, yeah, the church, no? There's Also, like there's mga 13 sessions, yeah. There's the Holy Spirit. Yeah, like, who is the Holy Spirit? Who is God the Father? Who is Jesus? Is basically the Trinity, and then so yeah, it's open for kuan, Powerful bitaw basically. Siya nga way, like kanang evangelization too, guys, nga kuan murag mabag-o ang atong faith, no? I think kita basta nakadawat kita og kanang catechism when we were little, no? I mean, ako nakadawat ko catechism, ikaw nakadawat ka catechism when we were little, yeah. Kada bitaw ang kanang mga simple nga unsa man manguros, unsa man pagampo sa maghimaya ka Maria, mamahan namo. And then there's kada bitaw mga times nga when we are getting older nga we have deeper questions yun, no, about our faith. Labi na sa mga batanon karon. Nakabantay bitaw ka, bro, no, kuan mga batanon. Grabe kay sila mga questions karon, no, kanang what is faith actually? Unsay buhaton nako basta maglisod, basta mag-doubt, kana ba? And what the alpha is that it provides a space for these questions to be explored, no? Nya so mao siya re-evangelization sa mga youth. Sa mga youth, yeah. Very powerful gid siya. It provides a platform in the sense nga ang mga youth makadiscover og mga bagong friends. Nga Friendship makana also, sila, makana sila, oh, naa sad mga kaedad nako nga interested pa sa church or interested pa sa faith or interested pa sa in general as a Christian bitaw. Kay mostly if you go to schools, wala biya kayo mga mostly sa mga barkadas, they don't really speak about Christianity or faith or Kay about mauwaw the ba, church, kanang kay how to make Bible or nobody wants to spaces, no? talk about the Bible. So Yeah. Or basta maghisgot sa Biblia, pero it's more on in the class, in the context of kanang na teacher nga maghisgot sa Biblia, but like amongst friends, no, to share questions. Yeah, exactly. So Yeah, mao it's really nice. Sa Alpha. We noticed that actually a lot of the kids who come to our place, first of all, they love Alpha. Kay mao siya introduction sa faith, and also they can meet friends, and it's very about like radical hospitality, kanang welcoming sa mga bag-o. And then they stay because naa sila mga bagong friends, and I like that a lot because I think a lot of times we think of kanang catechism as like naay teacher mag speech siya, and then everyone else listens, no? Kanang example naay pari nga magistorya Mga and then bright kayo. Mga bright guy. We're not very bright, guys. So kita dili mi bright, so mangita mig video ipakita sa mga tao. Through the video, we're able to evangelize, but Dili jud mi bright. We're not yet, or we're not in that level nga kanang spiritually. As you can see sa atong mga Mga podcast. Kalog-kalog yapon mi, guys. We're kalogs. Pero Mga kalog. Simple bitaw. Unsa na? Crazy. Crazy? Ito siya nga Crazy. word. Kalog. Kalog. Kalog is like a bit A bit crazy. weird, Crazy. yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. It's not very negative, but yeah. Okay. No, but that's one of the missions that we do here sa Faith Hub with Brother Jom Nya. Siya, karon he is the kuan leader gyud sa kaning alpha session, and it's very, very exciting. So, actually, bro, happy kay ko kay ako man gud ang in charge sa first two sessions siguro. I think Yeah, sa first Alpha, two. no? Yeah, when you started. Oh, niya after ang katong ako, among kauban sa before ba sa katong mga previous podcast siya. So shout out Andresa. Hi, Andresa. Char. Oy, hi Andresa Busok. Busok. She was the leader for the third and fourth. And yeah, si Brother Jerome ang leader sa fifth. So it's nice. Kana murag circulate pud ang leadership. Hopefully one day we can assign one of the youth nga mo step up, then will be the coordinator. Imong leader gyud na siya, That would no? be amazing. Bitaw. One of our dream, mao na among target and Para mahimong sila leaders gyud. Yeah, kay di man gud mahimo, guys, nga kami lang permi. The church doesn't work like that kay mao gyud concept sa mga tao, no, nga oh, kaya ra na nila yung father, sila ang father bahala na. Din dili gid mo grow ang church, guys, kung inana ra nga Yeah, di dili gyud. mo participate ang mga lay people. Because lay people, you're called to evangelize. It's not just the priest or the religious. And our goal here is to form also the youth nga makatabang nila bitaw nga to stand on their faith. Nga one day, they'll be kind of like us, like being very kuan kanang courageous to. It doesn't mean nga kami na nami wisdom or unsa na diha. Nang, we're just kanang committed. Yeah, it's about commitment nga. You're just committed to do it. And after all the rest, God will provide and It's really difficult kanang lisod bitaw, guys. I'm sure you've experienced, no, sa inyong mga parokya, sa mga churches nga mangita og leaders ba, kada bitaw mga tao nga maka step up and Isalig lang tanas pari, then di na makaya sa pari. It's di na impossible. Makaya, di na makaya. No, that doesn't work. Nakasuway ko, bro, lisod kayo. Or labi na sa mga pari, sa mga sister, ana niya. We can stay for a long time in a mindset of kanang mudawat ra ko ba? Ato lang ko mosimba, ato lang ko mudawat sa mga sakramento, mga umpisa, which is already very good, no? That's very, very good. But I find it beautiful, no, nga si Jesus mismo, he showed us nga na siya mga disciples, no, nga for a long time they just received from him, no, nga they kanang kuyog-kuyog sila niya for a while, receiving the teachings of Jesus. But then naay moments sa kinabuhi ni Jesus nga he really told his disciples, like, "Sige, kamo lang ha, you're gonna go, I'm gonna go to my Father and you need to make disciples." Yeah, he sent them two by two. There's a part in the gospel nga niana si Jesus, "I'll send you two by two and kinsa tong room nga mo welcome ninyo, stay there, eat with them and preach them." And if you Even don't, if they even don't sa welcome, last gyud nga part sa gospel, bro, kato bitaw nga "Go and make disciples of all nations, baptizing them" ba. Si Jesus wala si Jesus niya. Kung ang mga disciples dili sila mo step up sa walay ilang may leadership. Tabo, walay church Walay na may walay tabo. Church. Wala na tayong mga simbahan, wala Si gyud ang Santo Father na Niño. Bahala. Dili na mo daw, eh. Di na mada. So And also the danger also kay kana bitong after na kay ma-build nga youth group or na kay strong leaders, then years goes by, always the same leaders bitaw, like there's no openness from their side. Mura na sila kanang club nga private na ba, nga kanang kani sila nga grupo kay they have their names, and then kanang once na new member mo kind of welcome sila, pero ang new member man good, once makita nila nga solid na kayo ang friendship sa mga leaders, Dili mo sila mo step kwarda na up. Sila. Even in myself, like if I participate sa group anang youth group or youth ministry niya, sila ra bitaw kanang friends kay sila, mag make jokes, then Yeah, kayo. Of course they gonna welcome you at the beginning, but little by little you discovered nga mura man din private nga groups there. It's Christian, it's Catholic, but Mga yeah, so the mga danger barangay. there, oh, the danger, barangay barangay ba? Barangay, barangay. Barangay na, oh, barangay ko ano eh, sambag, oh, barangay mangga, oh. Di na Oo, di gana. Pwedeng magkuyog, inana. So rivalry and then gossips and everything. So it's not good. So mao sa namong gi-provide diri sa Faith Hub nga we really try to help the youth to see that aspect nga it's not about being a friends and a private group nga till the end ta. We're not journeying till the end. Of course in the faith, but hopefully kanang mobalik sila sa church nila, mobalik sila sa ilang parish nga because we don't keep them to be here. Mao Yeah, sa ang among mga youth kay kuan man good, like example, we really, I mean, like kaming duha ni Brother Jerome is kuan jud may like mga youth ministers, no, full-time mga youth ministers niya. Ang among tuyo jud sa among mga youth is that we will train them, no, kanang we first of all reintroduce them to the faith niya para ma-empower sila sa ilang kuan, ilang that's the word. faith. And then eventually kanang dugay-dugay siguro man nga kuan process. It takes a while gyud nga. How many years man? But like, so first of all, strengthening them in their faith, in their, yeah, what the church believes, nga strong man sila. Yeah, after encouraging them to be leaders para mobalik sila sa ilang mga community, ilang mga parokya. That's what, so, yeah. Mao yeah, bitaw na. Ang alpha namo is really like the more siyag first step, no? Starting stepping stone or starting point, and then But then we have other stuff too, no? Like karon we have the catechism night also. Mao na siya kanang ma-equip bitaw, guys, nga ni-appeal sa alpha kay the question is what they gonna do after alpha? Kay ang alpha 9 sessions man na, mga 12 sessions, no? Oh. And after alpha, what they gonna do? Mao na yung question. So We propose nga naa mi mga kanang equip session or kanang catechism night basically para pod ma-nourish ilang faith. Then to encourage them nga, yeah, you can be a leader. Everyone can be a leader. Mao gyud na siya among kuan, kanang encouragement. Then kung naay mo commit, then hopefully one day mahimo silang murag kanang autonomous in the sense nga leader na jud sila, committed, then we'll send them back to their parish. Kay oh, And then mo jud na naay mga bago. So pero naay mga babies. Puro Naay mga babies, yeah. There should always be mga baby leaders. Malipay lang parish priest, oh, na kuan dinhi kanang naa nay Oh, naay mga youth bago, na mga bago ba bago. Coming up from the faith of, yeah, it's true, it's true. So that's our goal or big dreams. Mao na among mission. That's what you're studying right now also, Brother Jerome, no? Kanang youth, unsa man ni siya? Yeah, New evangelization nga youth. Studying re-evangelization of the youth and how does Kanang deep conversation gini di ay. How does it work, bro? Deep conversation gini. What are ay. The good things, unsay mga mayong butang nga nabuhat sa church diri sa Cebu or sa diocese nga good for the youth nga kinahanglan i-continue, and what are the things nga need to be renewed kanang Ang way of evangelizing sa way mga of youth, no? evangelizing, especially now nga we are in the kuan kanang online na tanan, kanang we are in the Ah, so you're mag istorya ka, bro, mo suwat ka about sa kwan sa online? Kind of like that. Online apostolate? Gamay ra siya nga topic ana, pero more on kanang interviewing sa mga kuan nga youth ministers bitaw nga nagmisyon diha, unsay lang ikasulti, and then what are their experiences. So more siya practical jud nga kuan nga search about re-evangelization. What would you say, bro? Naa koy question ba? Okay, let's make this deep conversation. Oh, yeah. Char. If you could say one thing, kay basin ay mga youth, no, mo-tan-aw sa kaning video, or maybe even people who nag-struggle sila unsa man pag-evangelize sa mga youth ba. If you could say one thing to a youth kanang batan-on ba nga murag it's like dili siya super feeling ganahan kay siya sa iyang faith sa church. Like okay na siya nga friend siya ni Jesus, but like, ah, yeah, I know Jesus is cool. I like to pray, but murag mas scandalized basin sa simbahan or bad experience man sa simbahan. Like mahadlok siya mosud simbahan ba? What would you tell that youth if ever mo tanaw siya karon? Charlie, lisura question, Father, guys. Ambush ko nila. Kabawas Sorry mo, bawas kay mo bro, ko ay, ng taon ba? Kay wala man tay topic man good. Bawas ko ng taon. Mo taon na sa ko. Char. Ay, sige. So ang term na siguro, no, murag kanang murag siya na lukewarm. Unsa man na? Na lukewarm siya sa church nga. Oh, na pwede siya siya. faith. Tuo siya ni Jesus, then we could say nga naa siya strong personal relationship ni Jesus. Or But that's what they saying. Oh yeah, I happy ko nga na si Jesus, pero di lang sa ako musimba. Di lang sa akong simba kay kanang it's not yet my priority probably, most of the case, no. Yeah, dili akong priority kay Then kay busy ba ako, Father? Busy, Father, Ano ba, or busy. nag-study pa ba? Yeah, daghang kay assignments or na-exam, nag na prelim exam is coming sa mga bitaw. College ba. We pray shout out sa tanang mga students diya, no, nga mag-prepare for the exams. But Prelim exam. yeah, I don't know, like if you had someone tell that to you, bro, which I'm sure actually it's probably happened, no? Na kay It's most of the time, no? Like kasagaran sa mga youth, murag naa sila ni nga level ron nga, "Oh, okay, I believe in Jesus, brother, kanang, or brother, kanang tuo man ko in Jesus," but they don't feel ba kay imo most mga youth god kay ang ilang ipangita kanang strong emotion bitaw, naay something nga mo murag emotionally kay of course they're discovering sa mga experience sa kinabuhi. So ang tendency kasagaran sa uban kay makaingon nga, "Oh, sa Catholic Church kay boring man ang misa, kanang pari duka kayo inig Bitaw misa." Usay boring, no? Then makita jud mo ang mga nawong sa mga tao inig misa ba nga gipanduka, even ang mga idaran or mga batan-on. Oh. So unsa may papangitag paagi nga ma-renew bitaw na siya? So mao na siya yung murag main question That's the main siguro. Question, yeah, no? Yeah. We don't have an automatic answer ana, guys, kay kanang unas tanan dili na siya kanang murag snap of a hand ba nga All of a sudden. Ingnon ra nimo nga, "Oy, simboy, kay kung di ka mo simba may impyerno ka." Hindi na siya mo work inana. Yeah, bitaw all of a sudden like murag happy kay ka musimba. Ah, wow, kanindot na ba? Yeah. I think ang pinaka strong nga makabalik sa mga youth ana kay we give witness, kanang naay testimony bitaw nga someone nga kanang nagpuyo gid siyang faith niya, convicted bitaw siya nga he's convinced nga kanang there's only way for me nga ma-revive akong faith. I have to go back to church, practice ko sacraments, and then rediscover the love. I think mao na. Ka-remember ko na letter sa Bible ba, na from Saint John, yan na siya nga, "Rediscover your first love." Unsa katong asa nimo makita bitaw nga nahigugma ka sa Ginoo niya. Imo siyang discovered ba, asa ko nga time nga nakaingon ko nga nahigugma jud ko sa Ginoo? Or maybe wa mo ka discover. Maybe you can ask that question now nga, That's do I really cool. love the Lord? Kay I'm not really interested into worship or mass or going to church or even reading the Bible, but I would say I have a personal relationship. Pero ang dako nga pangutana na, how can they have a personal relationship with God kung wa sila basa-basa sa Bible, way ampo-ampo, way attending sa mga worship or sa simbahan? Abstract ra kay siya, guys. Like, yeah. Yeah, I think it's really abstract. Sorry I sa think mga it's youth true. ha, nga naani nga level, but maybe you should ask the question no, nga unsa di akong buhaton, kay even the priest is Father Sam, wa siya answer, maglisod siya answer na kay Yeah, it's true because it's really a personal encounter good also with kanang, I think actually, so I'll react to your answer now. Actually, like, I think sakto gyud na because, and how to say, like, sometimes people have a bad experience or makita nila unsay mga sayop sa simbahan, ana ba. And that's funny, bro, because I was you know what, I was just thinking recently ba nga nindot kay unta if, like, if I had all of the money in the world, char, and all the time in the world, I We think should ask Taylor Swift. I think she can help you. I think You're a one thing that I would do is, like, Swiftie. Make a, I don't know if it's like a TV channel or something that siguro nga ma-highlight unsay maayo sa atong simbahan, unsay maayo, like kanang mga good initiatives ba, kay I think sometimes we are so focused on what is not going well What is not going well. Katong mga and things that are like maka-depressed nga mga yeah, news and ba? Those are the things that unfortunately often we remember about the church, because it's like ang church dapat, I mean, it's a big claim no, nga house of God, kanang ang body is like representative siya ni Jesus basta mumisa siya ana. And so ma-shock bitaw ta if ever naay mga kuan, mga negative mga experiences. But I think it's really important, and I'm sure we've all had these experiences nga naay tao nga kanang follower of Jesus nga maayo gyud no, nga who has done good things and who has touched with our life. Like, I mean, thinking to me, for example, like the amount of beautiful things I've received in my life tungod sa mga tao nga motuo sila ni Jesus, and because of their love for Jesus they love me. Like, grabe gyud kaayo. I mean, like, even in my family, like ang sacrifice bitaw sa akong mga ginikanan nga mo work sila para maka-eskwela ko, para ana. And if you think about it, it's because of their faith also. I mean, of course, like, they love me as their son, but kuan pud siya, like, it's really because of their relationship with Jesus and like, so the amount of good that that does in the world, and then, like, being able to think now, wow, if ako sad mo live jud sa akong faith, not just like you said, like kana mo siya abstract nga something, oh yeah, Jesus, he's cool, and like, I want to be like Jesus, like basa ko usay sa Biblia, but actually it's just a personal thing, like, not that, because eventually, I mean, how can we say nga naa jud tay relationship with Jesus if ever it's not put into action gyud, na part of a community, part of a church? Because, I mean, si Jesus mismo nagbuhat siya siyang simbahan. He did not have just personal relationships with people. Gibuhat niya iyang mga group of disciples, no? And having that experience of community is really kind of the only way that our faith can be real, That's no? true. Yeah. Sakto ka, bro. Then mao jud na kay kasagaran sa atong madunggan ba, kay kanang katong naay question sa imuha sa imong TikTok nga okay naman ko, Father, kanang magpray ra ko sa akong kwarto. Yeah, Then, okay na. Oh. I don't need go to Na jud na eh. Di ko kinahanglan mo attend sa community or sa mga service or sa simbahan. Kay naman ko anara ko sa akong kwarto, nagpray na ko sa akong kwarto, then yung mura siya mo justified katong niana si Jesus ba nga kung naa kay asa imong heavenly Father, go to your room alone And shut the door. Shut the door and pray there. Which is di gid siya kanang kaingon nga that's the only way to you'll be saved. Kay di na siya. You need, yeah, God became man, so you need to be also in connected with the other man because may reason ni Jesus nga Kay niari sa tao ba kalibutan yata, ba? we need Oh. community, no? You need community jud, yeah. Yeah, it reminds me kind of like, kaning mga fan club ba sa mga famous people, like let's say kanang Taylor Swift no, nga daghan kay siya fans niya. Naa juy mga fan page siguro ni Taylor Swift yan na. And I think if people are like really a fan of Taylor Swift, like super grabe gyud nga fan ni Taylor Swift, it's probably I mean Makatabang silang pagka-fan ni Taylor Swift nga na sila sa group of Yeah, the Taylor Swift the fans. So they're Swifties. Kanang the Swifties, they really identify themselves as the Swifties, no? And it's, I mean, a little bit, I think, like Jesus also, like if it's just a question of me and Jesus, that's already very good. That's a first step. No, That's the first maayo step, jud na yeah. siya. Yeah, first step, we pray. But, yeah, so that's actually coming back to Alpha. Mao na akong ganahan sa Alpha gyud because we get the youth to experience nga ang faith nila, it has to be lived together. The questions that the Alpha course will talk about, it's kanang deep questions about faith, but it's always a question and it's always something makatabang kaayo nga we listen to others, sharing about their faith and it encourages us, mga stories nga like bisan ako kanang pila ka times nga nakasuway kog Alpha, naka-attend kog Alpha. Yeah, every time I grow in my faith because of the sharings of the other people, no? Kanang kaayo. It's also a way to be humble, I would say, kay maybe some of the as a Catholics, kanang I'm speaking in behalf of the Catholics nga naa jud uban Catholics nga they pretend that they're quite higher already in the spirituality and for them Alpha, it's for the beginners or it's for the kids in faith. I think it's wrong kaayo kung mana inana imong interpretation because Mga beginning questions. Yeah, because what you lack in your life, I think it's simply humility. Like we are called to be humble for the rest of our life, no, as Christians. And if we pretend nga we know something about faith, it's good, but not everything. Like we're still searching. And for me, every time I watch the video of Alpha, like it really ask me the questions, especially kanang mga serious na nga questions. Nga where am I now? Like asa diay ko? Like am I still thinking about this? Nga basic ra kaayo, like who is Jesus to me? And what is the Bible to me? And if I have the chance to meet God today, what would I say? Mga inana bitaw Yeah, nga mga question. Nindot kaayo mga question ba? So, That's really cool, yeah. bro. Well, yeah, so we're almost running out of time. Happy na ta mag 30 minutes. Ang yeah, ang camera di siya mo kuan. Wow, deep diay kang conversation ni bro. Abi na ko nga lingaw-lingaw ni gud niya. Di basta bro, Grabe, eh. kuan na bro, kanang wa lingaw mi sa I'm blue, da ba di da ba die. So thank you everyone for listening. Salamat jud kaayo ha. And yeah, hopefully you will also listen to the kanang following na podcast. Basta next time ang podcast na naa pud si Andresa katong balik ta sa kuan katong John Maxwell nga book, but just for this little one, ganahan mi mag-break usahay, mag-chika-chika lang gyud. And so we pray for you and please pray for us also sa tanang mga youth namo. Yeah, salamat jud kaayo sa pagtanaw sa kaning and podcast. Hopefully, kung kinsa to'y interested about Alpha, we will have always the Alpha here next season. So yeah, You can always we will attend announce our in our Alpha. Page, yeah, in our Facebook page. Yeah. Amen. So thank you everyone. See you. Bye bye. See you guys. What's up, bro? Salamat.